Lakbay Katoliko, mayong adlaw kanatong tanan, mayong gabi, mayong udto, mayong hapon sa tanan nga mga nag-views aning atong video karon. Natay hatagan og tubag kini si Ramil E. Anselmo, usa ka magwawala sa Seventh Adventist, nga iyahang giingon nga ang simbahang Katoliko kuno base sa footnote or komentaryo aning Biblia sa Kristohanong Katilingban, kaliwat kuno tagbitin. Atong paminawon, tan-awon ang iyang video kung unsa ka tinuod ning iyang pagsabot. Dunay pangutana sa mga CFD nga kung dili si Jesus Christ ang gatukod sa Roman Catholic Church, kinsa man. So, gibali nila ang pangutana tungod kay di sila kapamatuod nga gitukod gyud ni Jesus Christ ang Roman Catholic Church. Maglisod man gyud sila pamatuod ana. So gibalihan nila pangutana kinsa man ang gatukod kung dili si Jesus Christ. Na ako i-reveal dinyo karon higala sa Biblia gyud sa Katoliko. Apan karon higala ato usa ihulagway kung kinsa si Satanas sa Biblia. Unang paghulagway niya higala bitin. Bitin siya sa Biblia. Gihulagway siya nga bitin. Now karon doon ako i-reveal ninyo higala kung unsa kinsa ang makaliwat sa bitin. Diri sa Kristohanong Katilingban sa edisyong Katoliko Pastoral ngang imprimator si Cardinal Vidal, unsay giingon diri higala, no? Sa Lucas 3 sa iyang nga komentaryo sa inyong nga pare, no? So si Abraham ang inyong amahan, padamdam gawa si Abraham niini. Mga deboto tang magtotoo og maayong Katoliko og kaliwat sa mga bitin. Kinsa si Satanas sa Biblia nga gihulagway? Unang paghulagway niya bitin, dragon ug uban pa. So kaliwat sa bitin ang Katoliko higala. Sakto ang giingon ni Propeta Zacarias. Sa iyang record nag-ingon ang Ginoong Dios sa Biblia ang King James Version, mubasa sa tadaan. Dinhi sa Biblia nga King James Version Tagalog, basahon na to. Ningon At sinabi sa akin ng Panginoon, Zacarias 11:15, magdala ka pa uli ng mga kasangkapan ng isang mangmang na pastor. So ang pastor nga giingon dinhi mangmang. Tanawa ilang sakop si Ramil E. Anselmo natakdan. Nibasag komentaryo sa Biblia ang Kristohanong Katilingban, wala nagkadimao og sabot. Wa nagkadimao og sabot. Balikan na to ning iyahang gigamit nga Biblia sa Kristohanong Katilingban. Kung kaliwat magid tagbitin, tinuod. Ang gigamit na niya footnote na sa San Lucas 3. Iyatong basahon. Ang uluhan ani ang kapasayloan sa mga sala. Niya atong basahon. Apan dili ang tanan andam sa pagbag-o sa atong bahin, daghan og dili matapos ang atong pangatarungan. Ako lang ning gisugod og basa ha. Naghimo tagdaghang lutsanan aron magpabiling walay kausaban. Sobra ang atong pagsalig nga ang Dios masinabuton labi na kay kita mga buotang sakop sa iyang simbahan. Semikolon. Semikolon ha. Pag inguntag buotang sakop sa iyang simbahan, kita repirado na sa mga Katoliko. Kami ba? Dili kamo mga Sabadista ha. Next, sumpay. Bosa si Abraham ang inyong amahan. Pang question mark, tandang padamdam. Muranig binugat ang sa grammatically speaking, muranig binugat nga pag sinuko ba? Murag sinyagit yun, no? Ayun na, bosa si Abraham ang inyong amahan. Ano ba? So kaning term inyong nakarefer na sa mga Judaism, sa mga Hudyo. Sumpay, kita ang mga deboto nga magtotoo og maayong Katoliko. Ang sumpay ana dili na period, dili po na kama, dili po na tandang padamdam. Labaw ng dili question mark. Kung inyong makita diha, tulo kadat. Unsa man sa English grammar na gitawag nag ellipsis. Unsay gamitan ng ellipsis? Mukot ka og lain nga sumpay,
i-insert ni mo diya pero dili kauban sa gitawag na tug unang pahayag. Pag ingon nga kitang ang mga diboto nga magtotoo og maayong katoliko. Sa ato pa diay na maayo na ning yawa ron og kaliwat magaling tas yawa. Ellipsis, tulo kadat og kaliwat sa mga bitin. Kaning terms kaliwat sa mga bitin dili na gitumong sa simbahang Katoliko. Gitumong nas mga kaaway sa simbahang Katoliko. Kinsa man ni sila? Mga Sabadista, sila'y kaliwat sa bitin. Kaya nga naman, sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, nga ang bitin, ang yawa, magdumot sa kaliwat sa babae. Kinsa maning nagdumot ni Santa Maria? Katoliko di ay, sila. Sige pamuak imahe, sige saway ni Santa Maria. Unya, kung putnot gani sa Biblia ang Kristohanong katilingban ang inyong gamiton, sabto nato pag-ayo gamiton nato ang grammatically. Di gud ka pasar ang Katoliko mo nang mobasa gali mo, klaruha sa gamit ninyo ning mga grammatically gitawag na tog mga sign and symbol des grammar. Kay nga naman, basin unya ba? Nasuko ka nya question mark ang imong gibutang. Basin ba? Nangayo ka o nangutana ka nya tandang padamdam ang imong gigamit pang question mark, so di gina makapasar mugamit tag question mark mo na. Unya ngano man nga wala man nila basahan ning footnote sa San Mateo 28 ningon man ang simbahang Katoliko lahi sa ubang mga Kristiyanong pundo kay gisugdan man kini sa mga tinunan ni Hesus. Mao nga obligado siya nga magpabiling usa taliwala sa mga sumusunod sa apostoles nga mao ang kaobispuhan. Lisod ang pagpadayon ining kahiusa o katunhayan labi na sa mga higayon nga adunay matukod nga kuno bag-ong dagway sa Kristohanong katilingban apan pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa Dios Amahan nga ang atong pagtuo maputli ug malig-on si Hesus magpabiling Ginoo hangtod nga maangkon sa simbahan ang iyang kapalaran. Si Kristo, Dios o Ginoo, kanunay nag-uban sa simbahan sa mga kalisdanan o mabungahong kasinatian nga iyang agian. Isip simbahan nga maglawig mo padayon siya sa iyang misyon sa kaluwasan hangtod sa kahangturan. So dili day kaliwat bitin ang simbahang Katoliko nagsugod pagyud sa mga apostol gisugdan. Unya nagapagyoy kaluwasan. Ibasa na nimo wa munang mindset kasabot sa mininyo ngano nga mabugo mo in terms of mga sign and symbol sa grammar o sa mga gamit ani pataka lang mo basa kay natakdan mo sa inyong pastor nga matod ni propeta Zacarias ang Dios nagingon mga pastor mangmang pait kayo. Munang ayaw kalimot sa pag-subscribe ha para updated mo sa mga video nga atong i-upload din. God bless!